Kamo, bati pa karon ingnon. Tama ang propesiya ni Propeta Isaiah nga inyo kong gisimba sa inyong mga ngabil, pero inyong kasing-kasing halayo kanako. That is vain worship. Basin ba yan? Purti ninyong tayo sa Ginoo. Sige, ang tanan po kanina. Ang tanang tribo magaday. Sige, kanta. Pero, kumusta imong heart? Makaingon ba ka nga tungod kay nagkanta ka ang tanang tribo magadaig kanimo, nag-worship na ka sa Ginoo? Makaingon ba ka, "Yes Lord, gi-worship na ka"? Pangutana, kumusta man ang imong heart? Basig ang imong ngabil duol sa Ginoo, pero imong heart halayo sa Ginoo. Mao bitaw nga kung moadto ka sa balay sa Ginoo to worship God, make